Nung itong gaso na. Ay, natulog lugay lang. Wala guys, isa ito ng ano, no? Bungag. Mungad. Mungad. Taga-talagang. Mungar. Ang kita sinawan. Ang pangayo, 700 na. Muna kaya ako sang pasinawan eh, kaya bisod sa itong mga pasinawan. Dito na maklaro. Luan na lang sa kunin. Wala mo to. Hindi puro mo. Paper, maloy. Pagpipin siya paper. Di, putangan na kidal. Tika na naman. Bugay plato, kadina. Ano ito magkabapinaw? Bumalik yun sa bago. Ra? Oh, dito na magpintal, ma'am. Luan pa na yung pangayo. Yakon. May matong bigan ng ito. Ang sarang ng kulot. Sila ka raw man, bukay ribon. Sakadaw gini. Pero pag buwas ay pag nilang sa pag-refill, ito bawasingan kayo. Wala mo naman. Belum magkuha tayo. Wah, ini pare-pare niya to ini. Oras ako ba. Oh, magkatabot na yun. Kinagwan. Saman. Siguro magana. Ani palitan ni mo klambang pero out minya. Ako yun lang nakakambal ko. Pataod nimo kay dai man tong may klambang garbo. Ini pa connection mo. Di, para sa kartel na sa kanya kaya. Ina sa gila pa nga na kaya kumtirahan. Yan ay. Dili ni karon. Oh. Parang pinay pa nga ba? Kasi mga uyong kasi yung presyo. Ano eh? Ano na po no? Dani. Bok na kanyo. Ano na kaya? Dani bro. Kuma naman. Ano siya? Ibalik na siya. Balik kayo. Sige lang ko lakaw. Dili lang karon. Kuma na lang. Short. O pa nga nag-upila yung pangalan na. Oh. Lo pila. Tip. Ako pa balik. Benta lang. Oh, tama ko. Puno na, kasi pagkarap. Ah, bailo sa imong unit. Ay, Sol, pagkaroon na, masang pagkarap, para sa sipuraw. Ay, parintahan din eh. Paritanan? Pila pod? Simple, mga Wala lagi duyan ba? Ha? Apa pa ka? Parang limpyo. Dito, anay, kanan dito sa lodor. May pa, magsinilas na Dito, agi. May pa, sinilas na lang po, ma. Simbahan. Dito pa ka. May luto, mabisakit kayo. Ligis kayo. Napalit tatag, sinilas. Kaya magkakaroon sa kwarta guys. Aman tagi dito, tara nga giranan to. Ay, panghawi der. Ligis pa yun. Duyan ang bata. Hi guys. Nagduyan ang bata. Magduyan-duyan ta. Ayo pa. Dahil ta.
Dire lagi oh. Dar. Saka dito. Dar, dar. Tuko, tuko. Tadi ni magpupunta si Papa. Di kay kuan gahi kay ni kuan na si Mimo. Awan siya. Awan siya do. Naong ni uli. Kung sa Tirurus man ka na. Ulam. Salawan tinggal ni mas. Padlock diri.